isa. Ako nang kuha. Sa vlog. Sulod na to ba? Ilang ba nga no? Sud anasad. Oh. Kuha ra nga ni para ako ha. Asa may pangambong. Nana dito. Nana di ba? Nana di ba? Picture na. Kuha pa na. Kayo. Ngani lagi sa kwan sudan ang mga siyam ka buok pulo ba? Awa na. Dara magsunod. Asta. Takot. Sayan. So mapanay. Nasulod na skuan. Kilo kape na 2 kres. Nasulod na. Nasulod na skuan. Katong kuan. Bubura. Buburo ko na. Ya wag kuan na. Ang katawin gagmay may ano, matakit. Balod lang. Wala lang nako dia o nagdimok pa man lagi na. Ha? Akas kuan na. Oh, dollar kay kakao na tayo nigkuan. Kakao na tayo kuan dili pinalit ba o. Uwi pa man lang dako ka sa pagawas guys. Palataw, dako kay palataw. Palata. Dako gitilo palata o. Murag tilapia? Oo, murag tilapia. Daran. Moro gini doon mo. Ano ba ni Jo? Kaya yung picturahan ako ng dagat na. Ay ba, ano niya ba? Tugod sila. Grabe. Picturahan. Happy pa po ba bakit eh? Ano ba kayo? Happy pa po yung mouse kabakit. Ano tong 2 kilo kapin ba? Magtagi mong di. Wala ra, wala man ka timing. Wala ka timing. Uy, gusto na yung taon. Kagamay na yung taon. Oh, kaanindot. Isarad oh. Kana syarong ulay. Palata ni makuha. Klaro anong palata. Asa sino? Kadak ko.